Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Salamat Ginoo sa tabang sa kapitan. Makahimo na ko pagsud og pagtudlo sa usa ka public school. Sa high school ining dapit karong abli sa klase. God, thank you kit kaayo. Balitaan ako si kapitan. Og magpasalamat sa kuniya sa iyang pagtabang nako. Dili sad mahimo nga magdugay pasad ko sa ilang bahay. Muabang lang unya ko ining usa sa ilang mga paabangan kun makasugod na unya ko sa pagtudlo. Kadit lang, miss. Oh, ikaw? Ni anasad ka? Giing nanti ka nga ayaw na lagi kong sundi. Og ayaw na kong pangitaa. May kalagot itong babayhan sa kalibutan da. Gibundak pang gate. O, nasuko na ako. Manom ka? Marabag suko gikisa na ako. Nagtuo tingali siya nga ako may nag-snatch na ito yung bag. Wa mo lang ko hatagi higayon nga makapasabot niya. Nga igor ako nga migukod atong snatcher. Hinungdan nga nailog na ako ang iyang bag ug nabalik niya. Pasalamat siya kusog kumudagan. Hay! Sus! Di palang gwapa ay na. Kaayog yung... ay na lang. Pero, ngayon naman siya din hindapit ha. Anong misugod man siya sa gate nila ni Kapitan Siano? Nagunsa ba siya diha? Kapitan. Kapitan ako ni si Denise. Pasaylo ang nalamban ako ang pultahan kap. Ay, ikaw mo ito dyan niya. Say bakot. Ay, kumusta naman si Mama ni Munday Maricor? Ha? Musta na? Kap si Denise ko. Apo sa imong suod nga amika si Aning Teodora. Ay, si Dora. Kumusta? Pasensya na. Akin nga, magkatiguang na ta. Pataka na lang. Apo ka din ni Dora. Kumusta ka naman, Dora? Ay, Oh, may nanok-tok sa gate. pasagdila na siya kap. Kap! Ako rin si Piolo. ah, na, Kap? Kap, ayaw lang nagtubag ha. Ay, kailan ko anong bata, Akong kanyaugon. Oh. Kanyaugon ako. Kapitan! Ay, kanyaugon. Stress mo ko din dapita eh. Abi ko bang nakalingkawas na ko gikan ni Paulo. Pero di aman ni siya. Ngano nagpakita pa man ni siya nako. Human sa iyang gibuhat nako. Naa pa siya inaw nga iatubang nako. Dili nako. Bisan unsa pa di ka kamahal, Paulo. Dili nako nimo. Bisan makapila ka pa mag-ili sa imong pangan. Mayong hapon, Kap. Hindi ko hapon, ha? Hapon? Punta ka tawag. Maya sa bakuta. Di ako malaki. Bayo na yung imong samad. Kalawin sa Ginoo, Kap. Ay naman itong babae ka ganina. May gipangita ka ba? Kap. Ay, kinsa man? Dali o niya. Nakatas-taas. May budbud o bibingka. May budbud ko. budbud o Napalit. bibingka? Naadin to. Gikas merkado na. Napalit na ko kaganina. Tabangi ko ka na do. Madaot o niya.
Di ba kayo, mahilig ka kung apo, yung niya nga pagkaon ko, bod-bod o bibingka. Ay, si Kwan ba? Akong apo ba si... Potensyano, Kap. Ingon bitaw ko, kabantay ka. Oo, Daliw na. Oo, salamat, Kap. Paingon na sila din sa taas. Mutago ko sa kwarto. Kamahanan kining tawhana da. Naabot pa kutob ining dapita ang iyang impluensya. Liliyon ako sila gikan din sa kiwang ning bultahan. Lingkod. Ana, lingkod, pangot itong dagko. Ana, kuwidya. Lingkod na yun. Sige na. Kaya dito lang, Kap. Kaya magkuha ko sa kusina ng budbud Kap. o bibingka. Kap, kadyot sa, Kap. Unsa man? Unsa man? Unsa lagi, oy? Unsa ba ka na, Doon ako'y pangutanan ni mo, Kap. may ipagutan na ka. Unsa man? Kining, may tungod atong babae nga, miso din ba? Kaganina. Dili. Malimot lang unta si Kapitan. Malimot lang unta. Ay, si Dinesh! Oh, Ang apo ni Kapitana Dura. nahinumtum siya. Oo. Ah, Bantay ka? oh. Suod na ko yung apuhan. Kaila di mo? Oo. Manguya mo gani ko ato ato. Pero, awan na ko na yun na kadi ko gustong maguba ang among panaghigala. Mao ba, Kap? Kabantay ka? Gwapa sa danyang apuhan di Kap? Parehas niya? Oo. Si tiya niya Dura? Oo. As if wa makaila. Oo ba? Gwapa. Yoy, Lagi. Pero mas gwapa ning bataa. Ibo gani kayong akong apo. Niya, bantay ka? Si... Potensyano, Kap. Ay, Potensyano. Si Potensyano. Ibo kayo. Si kita pa, hindi ba ibo gining bataan? Lami-lami masyad. Mao ba? Ano lang yun? Wala. Bantay ka? Di lang yun kaya na kung tuhod. Kurog naman tuhod ko. Kung kaya pa, asal bakuta. Panguyab man ako ng tama. Ihatag ko na itong yuta na kuminteriyaw. Ako, kaya pa na ako. Potensyano. Naakas akong luyo. Gawas. Ayaw gibot ang duha ni mo kakamot sa masigkilid na ako. Paagi ako, gawas na ining kwarto. Dili ko. Unsa? Pagawason ko nimo sa kagalingon akong kwarto. Nasayop kag sudinis. Akong kwarto ang imong nasudlan. Kung ang imong tuyo, mao ang pagkamang nako. You're welcome. Wa na ko tuyo ang makasuod ko din eh. Nasayop lang ko sa kong pagdali-dali. Pahawa na sa ko tubangan. Kalma. Wa ko'y dotang buhaton nimo. Dili ko mugos kay nahibaw ko. Nga usaning mga adlaw. Maako ra gihapon ka. Mas nihutang akong dughan din eh. Mugawas na ko. Ayaw una. Buhay ikaw Potensyano, unsa ba? Mas kusgan ko nimo. Mong kusgi pa ay mong pagwakle. Kiing nagbuhi, ilagi ko. Si Kwate, ganahan ka. Kaya mag-imusap ko. Salamat. Pero... Oh. Ayaw una paggawas ba? Ay! Tikan ka sa lawak sa akong apo! Magluto na ko, Kap. Salba ko ka! Wala, ato na ko sa kusina. Diyan ka lang. Magkuha na ako sa budbud ng bibingka. Asam ka lo? May bisita magkaka. Ngano mo musud ba kasi mong kwarto ha? Ay! Duka ko! Bibingka! Ay, gusto! Kami! Ay, kalimtaan nun yung kinis lolo eh. Karon okay. Sa sulhiga yun, malimot na sad. Oy,
Niyam lagi ka. Kumusta ro? Nadunggaban man na di kuno ka, ha? Asa man ganito eh? Asa tabita? Dili. Sige, soy. Soy. Kay sa tagid ka dinis kaugalingan yung bitana. Hoy, gisapot ka, Brad? Nahibaw ako. Nasuya ka, no? May uyab kong kauban sa kong kwarto. Gwapa og siksik ayo. Uyab mo? Ha? Oo! Wala kita. Buta ka, ha? Gikan sa kong kwarto, may gawas. Kung may gawas gikan sa imong kwarto, uyab na mo? Unsa mo di ay? O nga ano bang musupak man ka? Nasuya ka? Ha? Wakay uyab gagwapa? Ha? Do, nakalabaw na ko nimo piolo. Pangaan na lang nimo. Maoray gwapo. Hoy, asam ka? Hoy, naman ka paingon sa kusina, ha? Hoy, balik na rin! May batasan! Hoy! Uy, lakos ng kusina? Magkunsa man siya dito? Ayay! Unsaon ko man sis paglikay karon. Okay na ko. May nasudlan akong trabaho. Pero nga nung niya naman sa disaya. Oh, Miss. Paulo, mahimo ba? Hunungin ako. Dili na ko. Bisan nun sa pa imong buhaton, dili na ko mobalik sa atong dapit. Ha? Miss, nasayop ka. Sa mutuo ka magsadili, pero dili ako si Paulo nga imong giingon. Ako si Piolo Sebastian. Bakakon! Nga, imo na sa kusag paon? Sige. Pero sa dili pa na nimo buhaton. Oh. Nganong may paduol ka na ako, ha? Ayaw paduol. Palayo. Totoki ko, miss. Ako bagid ang lalaki nga imong giingon? Totoki ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!